Ang labing nindot karon Byron Garcia niingon nga gimaltrato ko sa pulis sa Talisay matay nyor. Hanto nun wa pa na gyapon ka mausab no. Naloko na. Kada pagka-oblog ni Byron Garcia wa pa na gyapon mausab hantud karon. Kinsa may pulis nga mo maltrato nimo? Nga bisan ka di sa kumuto ang imong itlog ipiktan sa pulis. Yata na. Imposible sa kainyor. Og ang mga pulis hubuan ka nila sa purol kay napriso ka, wa magyud ka mapriso. Wa magyud ka iso og detention cell kay pasangil magagubo-ubo dito na. Nitaas ko na ang iyang blood sugar. Anong wa man ka tuubi ni or? Katong pagtuo sa imong ate nga si Duleng, si Lalay nga tuo pre makaayo nimo katuubi dito. Haskang di malasa kinis Byron Garcia. Tanawa balikan ko ni gisgot unyang toton kita taas nig kutay ang iyang sugilanon karong adlaw ha. Loko na. Anton ugma, Anton Bernes sunod si Mana. Na istorya pa nako tong abogado sa nikihan niya. Maton pa nga niingon tong abogado nga patay loya sa kong kliyente nikihan ni Byron og istapa. Convicted na. Dili Mandawi City Court Japon ayay pag-abot sa husgado niingon man nga konbiktado sa Byron ang sirep follow up dito inig-abot sa guardhouse sa Corona del Mar moingon naman dito ang gwardiya nga sir di ay nagngita nimo storyahan ka sa telepono mo ana sa inyo inig-abot dito sa balay ay istorya sa sirep og sa ang kumpiktadong istapador nga si Byron Garcia, yan lang ay og mulaos ka rin bago rin kong kalimpyo rin akong AK-47. Di itaan makasun ang sirif kay aron birahan ang kaptangan ni Byron bugti sa iyang utang sa iyang kliyente nga mukabot og 600,000 kapin nga matod pang Byron di ay akong gibae bag ano kong gilimpyohan na akong AK-47. Hangtod karon ang iyang conviction nagpabilin gyapon nga wa makuha sa sirip ang iyang mga propriedad aron ibayad sa iyang utang ngadto sa magpapatigayon. Istapador ning nako. Istapador ning kanahan na rawan eh. Ganun wa malang tuobi oy. Ganun dito gidapa man dito sa Talisay Regional Hospital man ha. Naloko. Dili man nasakop sa Talisay City pero nakoy nadunggan nga si Samsam Gulyas mo inihungong ipadana dito sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Kaya murag din ako numayog memories Byron. Ang pangutana na to diha si Byron Garcia nganong dali man kaayo nga naka-refer ang hospital sa Talisay padung sa Vicente Soto nga kanan taga-probinsya og mag-refer kanig pasyente sa Soto pirti man pagkadugaya. Ignore naman ka nga sa mga sakop ni Dr. Aquino nga wa magi bakante oy. Loko na. Pero si Byron nalagi bakante niya Dok. Si Dr. Aquino. Ba? Dali kayo. Basta bastos gani dali kayong makareserba. Ay montag ni Bay Abel Bayang, morning Bay ha. Tuanis kadagatan sa tibok kalibutan ron morning Bay. O niya, si Botsoy Blajik diha boss. Matay, gimingaw ko ang kanta ni Mike Rama. Tataon lang boss ha, tataon lang. Kaya murag na-absulto na ba? Kapatay, yaya. Na-absulto taos Mike Rama sa iyang kasong Anti-Graft and Corrupt Practices Act o Republic Act 3019. Pero wa siya ma-absulto atong iyahang nepotismo nga hangtod karon ni ingon ang husgado nga football gyapon Mike Rama. May butag sa kugihan og batan-on nga kapitan diha sa Green Hills San Fernando si Kapitan Robin Jacob Borinaga. Kaproben, ako manghinaot kong mudaghan ang imong kaliwat nga sama nimo kakugihan og maalagaron sa katilingban. Si Manuel Jr. Molo, morning Manuel Jr. Salamat sa pagbisita ha. Kanya si by Justin Ongria ang Filipino version ni Justin Bieber. Morning bye. Morning.
Totoo. Silang boss, totoo lang. Kaya ka na, totoo. Kaya ako sa masahon ni tanang mga balita nga, karong adlaw na ba? Special session daw. Karon, totoo lang, ha? Kaya ito lang, di ay, mga balita ni Byron, onya ni, balikan ko ni onya. As usual, ang atong format dire mag-interview tag usa, hisgutan si Byron og tamas ginawa ni kauman sa interview. Paita. Di pa naghana din kang Byron. Oy, di may magsilbig. Yan na balikan tani. Adira. Si Kanhi ang naputbol gihapon nga mayor sa Nagbayan Sugbo. Kanhi Mayor Michael Rama og kauban sa 5 ka mga sakop sa Bids and Awards Committee kon back. Diin silang Lizel Calamba, dili taga Laguna. Lyndon Basan, Conrado Ordista, the third, Attorney Jade Ponce or katong Genesis. Attorney Jade Ponce o Dominic Dilo. Ang kining 5 mga sakop sa Bids and Awards Committee nga gikihan agis sakaan ni kaso sa ombudsman ngadto sa Nigang Bayan ubos sa Republic Act 3019 kining Anti-Graft and Corrupt Practices Act kabahin sa pag-award nila sa 3 ka mga kontraktor nga maghakutay basura. Mabilang kubutan ni basura. May butag, Atty. Jimbo Borgonia, ang ahente basura. Then, gi-award nila in 2021 ang paghakot og basura nga to Jumara Construct. Kani partaka kontrobersyal gini ay. Dito ng Glenilla na kontrobersyal sa ni. Ang SCM Hauling Services o ARN Central Waste Management diin ang sa Nigang Bayan 7th Division ni hulagway ni sa maong kasong gipasaka sa mga bulayog nga tagag-ombudsman nga depektibo kuno ang criminal information nga gipasaka sa husgado ubos at aning maong balaod. Abselto sa may klaman ni maong kaso ug ang ubang mga ug ang 5 ka mga sakop sa Bids and Awards Committee apan nagpabilin pang konbiktado sa may klama ni atong iyang kasong nepotismo nga iyang gipirmahan ang kontrata, employment contract sa iyang bayaw nga si Gomer ug si Elmer nga igsuon sa iyang langga malo. Ni Saler gyud ang sigig-singgit ni may klama nga Yawa! Pawa! kay ang mga yawa nga matod pa ang mga yawa nga nagsumbong na sa Nigang Bayan ni Pawa. Yawa! Pawa! Mana diha, hinugdan nga nakamog na sa kanta nga perting nindota. Okay kayo? Okay Mike, okay kayo? Paggawas si Sarian paminaw mo. Tanawa. Akong kantang Boss, Botsoy, dira boss. MJ, anak na mo, Iyay. malo, Iyay. iyang mama. Yan, saktura ni boss, kaya batay na kayo sunod. Di ay batang boynas dito San Fernando, Raymond Castañares. Mau ba? Ang harvest ni Bihaga po sudan nun. Sige lang pang harvest o sudan nun di mo na. Samtang, are sa tari, napailain. Karuan daw posible magpatawag mag special session. Giingon ang special session, ipatawag ni sa executive. Ang executive ingong mo presidente sa nasod ang bangag Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Namatod pa kagahapon atol sa I don't know unsay kuan sa Jesus is Lord church service ba ni or misa sa ato ang Katoliko ba kagahapon ni diskurso dito naghumili si Senador Joel Villanueva din ang GIL or Jesus is Lord movement nango nga gipanguluhan ni siyang amahan nga si Sibak Party List Congressman Eddie Villanueva katong Amen. Matod pa ni Senador Joel Villanueva nga kung magpatawag og special session ang Senado kinahanglan nga moadto gid siya iyan tumanon ang kasuguan sa atong Batakang Balaod walay kaubanay ni Naloko na. So, motambong si Joel Villanueva kay Paldo na. Posibleng din na po sa ikiha. Apan, matod pa, 13 na sila. Mahimo lang legitimate
Unya nga Senate President si Sherwin Gatchalian. Ayay. Unya sa impeachment trial unya ni Vice President Sara, si posible nga si Senador Kiko Pangilinan o si Senador Chis Escudero mo'y mahimong presiding officers kay dili man ni abogado si Sherwin Gatchalian. Maton pa nga, kinahanglan yung mga abogado. Ang impeachment court aron makasabot kayo sa mga proseso di pareha ni Tito Soto nga kanuna lang na bulaga. Askang awayay ning mga kanahan wa ginungdan. Maton pa Senador Joel Villanueva, walang kampihan ang banal na batas. Higa ni Lemonolte. Murag yung kanang taong bayan, gamiton taong bayan, Ginoo. Pero behind ani puti mga turisana lagi at Jinggoy tanawa. Sa ikatulong higayon si Senador Jinggoy Estrada wa na gyud labanis Ginoo. Kay matud pa si Jinggoy sige lang palabas Ginoo na absuelto kadua kay gayon. Karon ikatulong ipapreso. Pero sige lang name drop na ko goy. Parang di maayaw ni goy. Samtang si Senador Rapi Tulfo nihinga niya itong 18 ka mga kanhi Marines, sakop sa Philippine Navy, Philippine Marines, nga mga kargador, katong mga kanhi bodyguard ni kanhi Kongresista Saldico, namatod pang nga Rapi Tulfo, sila mga kargador, apan, karon si Rapi Tulfo gihingan na po sa mga netizens og butakal. Kay motif ko nung mga bataan babae, tag 250,000. Sikas buhis ninyo, no? Bisan og nag-birthday si Senador Bongo kagahapon, matod pa niya padayon siyang nagsigig atiman. Sukad pa na itong pinsa 12 dining buwan na pag-holiday. Dito sa General Santos City, og silingang mga lugar nga naigo sa linog niya itong niaging simana, pizza 8. Dungan to sa klase yun. Nga matod pang Senador Bongo, dili importante ang birthday celebration, kundi importante ang pag-atiman sa mga nabiktima sa kalamidad sama sa iyang gibuhat sa dugay ng katuigan, sukad pa panahon nga dili pa siya senador ubo sa administrasyon ni kanhi Presidente Digong Duterte. Matod pang Senador Bongo, kinahanglan nga atimanon ang mga nabiktima nga dili madali pagbangon tungod sa grabe kakusog na itong maong linog sa ngiga. Samtang nagpadapod o ginabang nito ang ubang mga senador, ang uban po nagpa-picture lamang. Short of saying, nga gibuyag silang senador si Escudero nga, mas may unta. Dili lang magpa-picture, kundi mag-apon-apon og mga hinabang sa mga nabiktima. O niya, padayon tang mag-ampo sa kaluwasan sa mga nabiktima sa linog dito sa Mindanao.